Nadugangan ang mga pasyente nga adunay sintomas sa sakit nga tipos sa dakbayan sa Toledo. Department of Health nabalaka sa nagsaka nga mga waterborne diseases. Kapin 700,000 pesos nga shabu nasakmit sa usa ka buy-bust operation sa Barangay Kiyot. Ang subject sa buy-bust nakaikyas. Kapin 60 ka mga balay nasunog sa tulo ka sitio sa Basak Pardo. Bata nga nagduwag posporo ang gituhuan nga hinungdan. Bagyong Bobby nagkahinay ug mapamusulod sa Philippine Area of Responsibility. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinatibuk-ang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Martes, petsa 17 sa buwan sa Marso, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na yato ng masayong pagbalita, inubunan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Tungod sa sudlunon kayo ang lugar nga nasunugan sa Barangay Basak Pardo kaganiyang buntag, naglisod og sud ang mga fire trucks. Hinungdan nga milanat og kapin usa ka oras nga gikumbati ang mga bumbero ang kayo. Sa labing uwahing report sa mga otoridad, miabot na sa 60 ka panimayang nasunog gikan sa tulo ka sitios. So ginimi King Perez. Nagkaguliyang, nagdinaganay dala ilang mga kabtangan. Ang uban wa nay naabtang panimay human maugdaw sa kayo. Sinang neti wa na mahibaw kung naapil sa sunog ang iyang balay. Naabtan na lang niya nga nagtinabangay ang iyang mga apo sa pag-alsa sila mga butang. Kahit kayo, sir. Minang awaman mo kadungdong. Oo, alam na, balik lang sa mo. Kung wala man siya naunsa, ato lang dito balik lang eh. Gipaubo sa Task Force Alpha ang sunog sa tulo ka mga sityo nga naglangkob sa sityo Bambo, Laguna ug Ulap. Human gialarma mga alas 10 ganihang buntag. Kapin 60 ka mga panimay ang gikaon sa kayo ug wapay labot sa ihap ang mga partially damaged houses. 600,000 pesos sabang inisyal nga danyos niini. Subay sa inisyal nga impormasyon nga nakuha sa Pardo Police, nagsugod sa panimay ni Sofia Balisamo ang sunog. Human magduwa og posporo ang iyang anak. Base sa akong pangutana, ini ni Juliet pa kanya, gadua-dua ko ni puspuro ang anak ni Juan, Sofia Balisamo, diha nasugod ang kayo sila. Puspuro gano, gaduaan bata ba? Sa muli makita ninyo nga nagtinabangay mga residente diri sa pagpaong sa sunog. Kini tungod kay sudlunon ang mga lugar kundi nahitabo ang sunog, mao nga maglisod ang mga bombero sa pagpaong sa kayo. Mitabang si Yen sa pagbutang og tubig aron makatabang siya mga silingan. Okay lang ko kayo, naman dali mo yab sa akong suon na. Lisod man o ganang kita mo masunugan niya, pareha sa ringan mo ganyan. Bombero hinay jud. Hinay kayo kay tungod sa mga bahay, daghan kay stanan. Layo ra sa karsadang Sitio Ulap, Bambo ug Laguna og gawa sa kusog nga hangin atol sa hitabo ginama sa light material sa kasagaran sa mga panimay nga naugdaw mao nga daling mikatap ang kayo nga milanat og kapin sa usa ka oras. Misaad na og tabang ang Cebu City Government sa pagpahimutang sa mga nasunugan. Nasayran nga gipanagiya sa pamilyang Ralio ng yutang yabangan sa mga biktima sa sunog. Ato sa sila temporaryo sa butang dito sa Don Vicente Rama High School ug sa elementary gym. Temporaryo na ito na ibak center sa ato ang mga residente. Doon kining mga residente nga naapektuhan o individual may atong sigutan moabot may mga more or less mga 800 to 1,000 ganin siguro. Si Prevention Restoration Order Beautification Enhancement Head Raquel Arce nagkanayon nga ipatuman ang reblocking sa dapit. Paglikay nga subling mahitabo ang dakong sunog sa lugar. Kami sa PRO maghuwat lang yung sa instructions for reblocking na ambutay clearing ana nga ipahigayon, so anda mga to opisyal niya gani initially sa pagpasud nato sa fire trucks naatag yung ipangguba nga mga structures nga ni-encroach nga dili na kuan ang fire truck nga makasud na langay, so atog yun ay nagiguba. King Perez, News 5. Gipahimutan karon sa Barangay Basak Pardo Gym ang mga nasunugan ug gikatakda nga ibalhin sila sa tunghaan. Di sab sila angay mabalaka kay makabalik ra sila sa pagtukod sa ilang mga panimay. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Daling gisusin ni Acting Mayor Edgar Labilla ang nasunog nga dapit sa Barangay Basak Pardo. Iyang nakita ang sitwasyon sa dapit ug ang kalangay sa pagpaong sa kayo.
tungod sa kahagipot sa lugar. Isugyot ni Labilia kang Mayor Michael Rama nga i-reblock ang dapit sa dili papabalikon og tukod sa ilang mga balay ang mga nasunugan. Karong Huwebes pa muuli sa Subo si Rama nga tua karon sa Japan nitambong sa United Nations World Conference on Disaster Risk Reduction. Nasayran nga ang yuta nga giokupa sa mga nasunugan gipanag-iya sa pribadong tao apan sa wa pa kini nasunog. Dunay ongoing nga negosasyon. The only thing good about it is that there is an ongoing negotiation because Rajon Bar Japper is offering the property for socialized housing. So there is an ongoing negotiation between Japper Development Corporation and the Division for the Welfare of the Urban Poor. That's why we assure the residents that first, no one should be dislocated by reason of the fire. Kasamtangang gipahimutang karon sa Basak Pardo Gym ang mga nasunugan apan pabalhinon sila sa Don Vicente Rama National High School. We have already negotiated with the principal that we will be using, I think, 2 buildings. Anyway, update naman sa close ang klase. And it's good that the principal also acceded and that ilan lang ipanghipos ang ubang mga gamit to prevent filtration. Tulo ka adlaw nga hatagan og pagkaon sa city government ang mga biktima og 10,000 pesos nga financial assistance matag pamilya. Gibana-bana nga di muminos gatusan ka pamilya ang apektado sa dakong sunog nga milamoy sa mga panimay sa tuto ka sitio. Ray Pasaporte, News 5. Aron malimpyo ang ilang tinubdan sa tubig nga nakumpirmar nga kontaminado sa Cagaw, mihatag og jetmatic pump ang Kapitolyo ngadto sa mga residente sa Sitio Bayabas. Madin Sabang, Suginlimi. Giduaw kagahapon ni Vice Gobernador Agnes Magpale uban ang Provincial Health Officer o Water Task Force ang Sitio Bayabas sa Barangay Subayon sa Dakbayan sa Toledo aron masuta ang nagunang panginahanglan sa mga pasyente nga gidudahang nataptan sa sakit nga tipos. Human masayri nga kontaminado na ang ilang water source, nangita dayon og angay nga buhaton ang Kapitolyo ug kini mao ang paghatag sa LGU og jetmatic pump nga mapusla na unya sa 25 ka mga panimay sa Sitio Bayabas. Kapitol ang mogasto kay even ang estimate gali because we have some of the materials ang magasto tingali mga 25 to 30,000 ra pero umananghid sa ta sa LGU. Tinguha ni Magpale nga di madungagan ang mga pasyente nga ma-admit sa Toledo District Hospital, mao nga gimando dayon niya ang hingpit nga pagpasira sa atabay nga mao'y tinubdan sa tubig nga kontaminado. Then from there, we will transfer the water to a reservoir adto na mag-chlorinate dito. They can even drink the water. I-assure ta. And this is the most doable thing because if we start working by Wednesday, they promise pila lang to ka weeks magamit na ang water dito. Kung muuyon si Toledo City Mayor Sonny Osmeña sa nahuna-hunaan sa Kapitolyo, posibleng ugma sugdan na ang pagbutang sa water pump sa tubig. Madin Sabang, News 5. Subling gibisita sa Regional Epidemiology Surveillance Unit Conresu 7 sa DOH ang Sitio Bayabas sa Barangay Subayon, Dakbayan sa Toledo. Kaganiyang buntag indaghan sa mga residente ang ipangdala sa tambalanan tungod sa gipagdudahang sakit sa tipos. Andrea Patanya, Suginlimi. As of 11 a.m. karong adlaw, miabot na sa 16 ka mga pasyente ang na-admit, samtang laing 16 ang gida sa outpatient department sa Toledo City District Hospital. Usa pa lang ang nagpositibo sa tipos samtang ang uban nagpakita og sintomas sa maong sakit. Matod sa pangu sa Resu 7, ang suspected typhoid cases sa lugar miabot na sa epidemic proportion. Doon na sa ipipila ka pasyente nga nagkagrabe ang sintomas sama sa pagkaupaw ug pagsagol og dugo sa ilang hugaw. Ang katong naabtan na to nga murag nang lagas ng buhok, murag 3 weeks na to siya. In fact, wala na ganito siya magkuan. Nag-take lang siya og antibiotics. Ang katong na blood streak nga kuan, stools, tag-refer sa Cebu. Nga napapoy kuan, i-check pa po namo karon sa hospital sa Toledo kung na-improve ba itong duha ka bata. Kaya siguro itong reklamo sa kitantiyan. Subling kita na ni Dr. Sima Franca ang atabay nga mao'y tinubdan sa tubig nga nagpositibo sa E. coli ug fecal coliform ug mihukom nga di nagyud kini luwas imnon ug duna kini nguyo-nguyo.
actually vulnerable gid siya, no? Anybody maka-access din ha gikan ka sa surroundings, mo diretso ka access dito, manghinaw ka gamit ang timba. Unya not knowing na kay nada nga organism si mong kamot mo na makontaminate posible ang atabay. Kung padayon man gani kining kuhan og tubig sa mga residente, kinahanglang isud ang tubig sa jerry cans nga ilang ipanghatag aron masagulan og aqua tabs sa di pa imnon. Kundi kauyon sa lami sa tubig nga dunay aqua tabs, mahimo ra sab kining pabukalan o sa imnon. Mipasalig sab ang mga opisyales sa barangay nga manghatag sila og mineral water sa mga residente. Samtang giplanuhan na nga tauran og pump ang atabay nga ikonektar sa water reservoir kun tangke nga butangan unya og chlorinator. Kay duha ra ka mga panimay dinhi ang dunay kaugalingong pansayan, plano karon sa Kapitolyo nga magbutang og communal toilets aron dunay magamit ang mga mulupyo ning maong sitio apan pahimangno sa resu nga gikinahanglan nga ang gilayon niini di mo menos sa 25 metros nga distansya gikan sa ilang tinubdan sa tubig. Close lang siya, butang legitimatic dira, butang lag reservoir nga dako para maksukod la ang volume sa tubig daw, magbutang lag chlorine. Ana na pwede. Dito na siya magbutang. Gibriefing sab sa taga-resu ang mga barangay health workers aron padayunon ang pagpahigayon og house-to-house visit aron ilista ang mga residente nga makasinati og sintomas sa sakit sama sa pagbalik-balik sa hilanat, pagsakit sa tiyan o pagkalibanga. Nanawagan sab ang acting city health officer sa Toledo nga unta mangunay na lang sab sa pagpa-check up ang mga residente ug di magbuot-buot og self-medication. Nagbilin og mga tambal kaganiha ang resu sa barangay in kasog musaka na sab ang gidaghanon sa suspected typhoid cases. Dapat magtugid sila sa health center o di ba ka lang namin sila ka ng ang ilang kapitan diri naman nagtrabaho sa libong faser bitaw. Kailangan dyan magpa-check up yun sila. Ang sunod-sunod nga mga kaso sa pagsiaw sa waterborne diseases karong tuiga, nakapaalarma na sa DOH, mao nga nanawagan sila karon sa mga local government units, hilabi na sa kalungsuran, nga di na musalig sa mga natural water sources, kundi kini moagi sa insaktong treatment, kay di na sama kalimpyo ang mga tinubdan sa tubig karon, itandi sa karaang panahon, tungod sa nagkagrabing polusyon. Usa sa rason na yan na nagkadaghan na manggod pod ang mga tao. Sa wala siguro, maadto tao mga bukid na spring makita na to, marag potable pa ang tubig. Pero karon halos na-explore na magod sa mga tao tanan. Muna nga, di na po ka siguro, giyon sa nila pag-maintain ang sanitation aspect sa dito silang lugar. Andrea Patenia, News 5. Nabot kagahapon ng official order gikan sa Camp Crame sa pagrelibo nilang Chief of Directorial Staff Edward Carranza ug Deputy Director for Operations ug OIC Cebu City Police Office Director Conrad Capa human sila ma-promote. King Perez, suginimi. Human ma-promote pagka Chief Superintendent, mahimo na nga Deputy Director sa Special Action Force si Edward Carranza. Samtang si Capa mo ay bagong Executive Director sa Directorate for Integrated Police Operations, Visayas. Tungod sa maong kalambuan, dunay temporary movement sa mga senior officials sa rehiyon. Samtang gipaabot pa ang mga i-assign nga bakanteng posisyon gikan sa Senior Officers Promotion and Placement Board sa Camp Crame. Si Deputy Director for Administration Chief Superintendent Orlando Walat mo'y mulingkod una pagka-OIC DRDO. Samtang si Regional Investigation and Detective Management Division Head Senior Superintendent Ray Lindon Lawas mo'y gitahasang concurrent chief sa directorial staff sa PRO7. Ang pangu sa Police Community Relations nga si Senior Superintendent Marciano Batiancela mo'y OIC sa Cebu City Police Office ug nasayod na niini sa Cebu City Mayor Michael Rama. Well, I have given him my marching orders. If he cannot overdo or surpass the accomplishments that Senior Superintendent Capa has done, the least he can do is, be at the same level. Bahala na, basta lahat naman ng guidelines ni Mayor. What the Mayor wants, sundin. Guidelines ba? Dugang ni Capa nga di tinuod nga politika ang hinungdan kung nganong ibalhin siya og buhatan sukwahi sa pamahayag ni Mayor Rama nunod sa nagsingabot nga 2016 elections. Sud sa tulo ka buwan nahimo kining OIC sa CCPO ug subling gipadayag sa mayor nga gusto niyang mahimo untang city director si Capa. Nasayran nga gibalhin sa Region 7 si Capa, human nagmalampuson sa pagdakop sa most wanted nga si Delphine Lee, nga matud pa wa makauyon niini si Presidente Noynoy Aquino.
Subay sa pagka-executive director sa Daipo Visayas ni Kapa, mula na taog duha ngadto sa 3 ka buwan ang pag-promote sa iyang ranggo ngadto sa chief superintendent. Muagi pa sa Napolcom, PNP, DILG ug Office of the President ang pag-aprobar sa iyang promotion. Well, first, I'd like to thank the PNP leadership for considering me. King Perez, News 5. Mukabat sa 750,000 ka pesos ang nasakmit sa Cebu City Intelligence Branch kagabi gikan sa lawak sa nakaikyas nga drug pusher sa Barangay Kiot. Ilahino nasikop ang tag-iya sa panimay nga gihimong drug den. Jinky Rosit, Suginlimi. Human sa 2 ka buwan nga pagpaniid, nadakpan sa mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch ang 45 anyos nga paralisadong lalaki atol sa gipigayan nga drug operation kagabi sa sitio Granada, Barangay Kiot. Apan matud sa kapulisan, nakasibat ang subject sa ilang gihimo nga buy-bust nga si Hiner Gonzalez ug nahabilin mo ang tag-iya sa panimay nga si Chodoro Pipino. Giingong dinagko ang operasyon sa level 2 drug pusher nga si Gonzalez. Samtang si Pipino nag-operate matud pa og drug den. Dili lang diya sa Kiot, ma'am. Maabot pa siya sa south ang iyang negosyo. Biyahe mo. Nakuha gikan sa lawak ni Gonzalez kining 334 kagagmayng pakete sa shabu, usa ka medium size ug usa ka bulto nga dunay dangerous drugs board value nga dulan sa 750,000 pesos. Gihimakakinon sa dinakpan nga duna siya kalambigitan sa illegal nga kalihukan ni Gonzalez. Ako lang gibadlong nga di man nuyo noon. Anong di lang kung labot nila. Jinky Rosit, News 5. Ang bagyo nga dunay international name nga Bavi gimanabana nga musulod sa Philippine Area of Responsibility ug mga adlaw. Sumala sa Weather Advisory number 4 sa Pag-asa kaganihang alas 11 sa buntag. Ang bagyo anaa pa nahimutang gawas sa PAR mga 1,765 kilometers east sa Bicol region. Kini adunay gikusgon sa hangin nga 75 kilometers per hour ngadto sa 90 kilometers per hour. Nagsibog kini paingon sa west sa gikusgon nga 30 kilometers per hour. Ang bagyo layo pa ug dili makapektar sa bisan asa nga lugar sa nasod. Kung mosulod kini sa Philippine Area of Responsibility, tawagon kini sa ngalan nga Betty. Nakadahig si Acting Mayor Edgar Labella sa warden sa Cebu City Jail nga si Johnson Kalub sa maayong pagdumala nini sa mong pasilidad human naguba ang ilang water system sa miaging semana kay bisan pa man sa mong problema napadayon ang kalimpyo sa mong facility. Nasayran nga natong Biyernes gisusi ni Labella ang City Jail aron pakisayran ang maong problema ug nasolusyonan kini pinaagi sa tabang sa Fire Department nga mo'y muhatag una og tubig nga magamit sa mga inmates. Sugod niya itong Biyernes, 2 ka water tanker matag-adlaw ang ihatod sa BFP sa City Jail. Gawas ini ang MCWD gihangyo ni Labella nga rasyonan una og tubig mainom ang kapindos mil ka inmates. Kagahapon dunay mineral water supplier sa City Jail sa mas ubos nga presyo. Wala sila mo problema. So ako sang gitanaw ang hygiene, importante kayong hygiene. Gitanaw nako ang ilang kusina, kung limpyo ba. Gitanaw nako ang labhanan, gitanaw sad nako ang ilang mga kasilyas. So far sa pagtanaw nako, wa mo ko'y nakita nga ugaw-ugaw. Base noon ta magpadayon to nga bisag di nato inspeksyonon, magpadayon ang kalimpyo. Kay usama gina to prevent an outbreak of any kind of ailment or sickness. That's what I've heard. Gibasura sa sangguniang panlalawigan ang motion ni 3rd District Board Member Alex Binghay nga paubsan ang suspension order batok kang dumanog Mayor Nelson Garcia. Jinky Rosit, Suginlimi. And imposing the penalty of 6 months of suspension against Dumanog Mayor Nelson Gamaliel F. Garcia. Aprobado na kagahapon atol sa sesyon sa Hunta Provincial ang 6 ka buwan nga suspensyon batok kang dumanhog Mayor Nelson Garcia human mapamatudi nga sad-an sa reklamong grave misconduct o grave abuse of authority nga gipasaka sa iyang Vice Mayor. Gireklamo si Garcia ni Vice Mayor Efren Gungunhika human mi-appoint og Sangguniang Bayan Secretary nga usa ka katungdanan unta sa Vice Mayor. Wa paminawa ang hangyo ni Bukal Alex Binghay nga pakunhuran ang suspensyon ni
ni Garcia ngadto sa 3 ka buwan. Mitambong sa sesyon kagahapon si Hika ug nalipay sa nakabot nga desisyon sa provincial board ug miingon nga naangkon na gyud sa taga-Dumanhog ang hustisya alang kanila. Napas like 30 days to file a appeal, but it doesn't stay the execution of the suspension. Gumikan sa maong desisyon, subling mibahad si Mayor Nelson nga pasakaan niya og kasong kriminal ang mga mipirma sa iyang suspension order ug mitawag sa mga hunta probinsyal nga mga bias ug tataw nga luto ng daan ng ilang desisyon bato kaniya. Sobra ra kayo ang ilang gibuhat nga nato. Gani ang kanang ilahang kuan, murag ang ilaha gani resolution is prepared. Ako I suspect that the resolution was prepared by the lawyer of my vice mayor. The father. Wa mabalaka si Bukal Gigi Sanchez sa hulga ni Mayor Nelson. He's entitled to his own opinion. So regarding sa mga criminal cases, we will just face it in the proper forum. Wa pamasayri kung kinsa ug kanusa i-implementar ang suspension order bato kang Garcia. Jinky Rosit, News 5. Dili maayo ang performance sa hepe sa kapulisan sa Talisay batok sa paggukod sa illegal nga droga sa maong dakbayan. Gitugyan sa hepe sa Regional Police Office ngadto sa nangulo sa Cebu Provincial Office ang pagsulbad sa problema. King Perez, Suginlimi. Nasayod ang kadagkuan sa kapulisan nga gusto ni Mayor Johnny De Los Reyes nga pailisan ang Chief of Police sa Talisay na si Superintendent Carmelo Dayon. Miuyon sab si PRO7 Director Tom Banya sa obserbasyon ni Mayor JVR nga nagkagrabe ang pagkatap sa gidili nga droga sa Talisay. Matod sa Regional Police Director nga layo ra ang Talisay Police sa pagpanggukod sa illegal nga drogas kunitandi sa ubang police offices. Honestly, well, below standard. Apan wa pa makadawat og opisyal nga komunikasyon si Banya sa request ni Mayor JVR. Giklaro sa Regional Police Director nga dili siya ang direct commander ni Superintendent Dayon. Ang Talisay Police ubos sa pagduma sa Cebu Provincial Police Office nga gipanguluhan ni Senior Superintendent Noel Giliamak. Itugyan ni Banyas nga tuang Giliamak ang problema ni Mayor JVR. If his immediate superior is satisfied with his work, then he is answerable to me. Gisuwayan pagkuha sa TV5 ang habig ni Dayo na pandi kini mutubag. King Perez, News 5. Giablihan niadtong Sabado ang Cebu City Mayor's Cup Charter Day Badminton Challenge nga dunay nagkadayang categories ug gisalmutan sa mga gatusan ka mga Sugbuanon. Samtang sugdan sab karong summer ang grassroots program sa Cebu City Sports Commission. Suginlimi, King Perez. Nagsangka sa open category, mixed doubles and men and women's doubles ang gatusan ka mga Sugbuanon nga miapil sa Cebu City Mayor's Cup Charter Day Badminton Challenge. Atul sa opening ceremony nga gipanguluhan sa chairman sa Cebu City Sports Commission, giawhag ang mga manuway og badminton katudloan sa mga kabus. This competition is not for you, no? It's for you to be aware that you need to help the barangay. There's so much poverty in our people that we need to help them through sports. We need to transform their lives through sports. Karong umaabot nga bakasyon, himuon ang ikaupat nga grassroots program sa Cebu City Sports Commission. Din 12 ka mga sports sama sa karate do, arnis ug dance sports ang ipahigayon sa 17 ka mga public school gym sa Dakbayan. Libre ang maong programa nga sugdan karong Abril 7, matag Martes, Huwebes ug Sabado. Just register at site ato jud gi-simplify. So mura na sila mag-shopping inyong mga anak. Adto lang sila magpili-pili lang sa sports. Gikan sa alauna hangtod alas 5, mamili lang sila kung sa ilang gusto. King Perez, News 5. Gibuksan kaganiha ang volleyball competition alang sa mga babaeng pulis sa Camp Sergio Osmeña nga nahimutang sa May Osmeña Boulevard. Mga teams gikan sa mga police offices sa Central Visayas mao mogsangka sa kompetisyon. Usa lang ang volleyball competition sa mga kalihukan sa Police Regional 7 alang sa Women's Month karong buwana. Wow legs dito, and yung iba not so wow. Anyway, the important thing is that they show they are highly motivated in the activities that we are having.
Nagpinirmahay og Memorandum of Agreement ang Department of Social Welfare and Development ug ang Global Power Skills Development and Assessment Center Incorporated alang sa paghatag og libreng skills training ngadto sa 450 ka mga beneficiaries sa Central Visayas. 9 million pesos ang budget sa DSWD alang sa maong proyekto, diin gahinan og 20,000 pesos ang matag individual alang sa iyang training, food, uniform ug transportation allowance. Ang mga trainees kinahanglan nagpangidaron og 18 anto sa 35 anyos, high school graduate ug andam magpa-training sa housekeeping, bartending, food and beverage services o baking and pastry. Kadaghanan sa mga beneficiaries sa mga proyekto, mga miyembro o mga dependent sa mga miyembro sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program kon 4Ps. Mipasalig ang Global Power Skills nga pangitaan nila og trabaho ang mga beneficiaries iniguman sa ilang training nga sugdan karong buwan sa Abril. We are preparing them so that they can help their parents and globally ma-reduce ang poverty nato sa atong the whole world because we have a target of 50% reduction. Ugmaw kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!